Unom ka adlaw human mitay og ang magnitude 6.9 nga linog, mga residente sa Northern Cebu hinay-hinay na sa pagbangon. Nico, kumusta ang sitwasyon diha karon sa norte? Yes, padayon sa pagpaningkamot sa ilang pagbangon kining naapektuhan sa kusog nga linog dinhi sa Northern Cebu, muusa ka semana na ang nakalabay. Usa ka sayaw sa pag-ampo ngadto sa Balaang Bata gikan sa Barangay Mabolo, Cebu City. Kini ang gihalad sa mga sakop sa turang dance troupe at tubangan sa Archdiocesan Shrine of Santa Rosa de Lima. Ang traditional sinulog prayer dance ilang gihalad sa mga biktima sa linog sa Northern Cebu. Gihimo sa grupo ang sayaw, subay sab sa pagpanghatag sa ilang katagi-barangay ug mga relief goods sa biktima. Nabangan sa Senior Santo Niño makarecover og dali ang Danbandayan ug ubang mga neighboring municipalities. Kanang among sayaw nga sinuog halad na para sa batang gamay nga si Santo Niño. Samtang kagahapon, wala kapugni sa pipila ka mga biktima sa linog nga mamahimong emosyonal dihang mi-attend og misa. Gihimo kini ilawom sa mga tents sa compound sa simbahan, kundi gihimok-atan sa parish priest sa iyang homily ang pagpahugot sa pagsalig sa Ginoo, taliwa sa mga hagit sa kinabuhi. Para natin ako andam. Nag-andam naman na tayo at kung andam, malinaw magpilit kalisa ng bation. Samtang gisugda na ang inspeksyon sa mga nagusbat nga simbahan sa Northern Cebu. Apil sa mga misusi ang experts gikan sa International Council of Monuments and Sites. Mihimo usab og rapid assessment ang taga-National Historical Commission of the Philippines kun NHCP sa maong simbahan. Makikistorya pa ang kagamhanan ngadto sa Archdiocese of Cebu sa posibleng pagpapaayo sa mga simbahan. Bantayan has been the most affected church in this region. Compared to Bantayan, this has more structural failures, as we can see. This church is the load-bearing masonry structure, so that got ruptured during the earthquake. The fragility of some of the walls, especially conditions, might have contributed to the failure. As of now, we just want to know kung ano yung extent of damage, and yung purpose nito is makagawa din ng development plan or yung reconstruction plan, and how do we reconstruct this. So yun yung pag-uusapan and pagpaplanuhan. Human madiskubrian ang Bogo Bay Fault nga gigikanan sa kusog nga linog, girekomenda sa PHIVOLCS ang pagpabalhin sa mga balay ug istruktura sa fault. Matud sa ahensya, ana sa 5 meters sa magsigkaatba nga habig sa fault ang gikinahanglang himuong buffer zone. Sa pagkakaron, gisubay pa sa PHIVOLCS ang gitas-on sa mong fault nga mitadlas gikan sa barangay Nailon, Dakit ug barangay Lapas. Ipadayon pa sa ahensya ang ilang pakisusi sa fault. Samtang sa barangay Nailon, kundiin moabot sa 200 ngadto sa 300 ka mga balay ang totally damaged, matod sa barangay kapitan. Musunod sila sa kamanduan kung ipa-relocate ang mga apektadong residente. Kung panlitag mauna siya kuan gyud sa mua nga force evacuate, pa-force evacuate yun ako na sila kay ang atong itanaw ang safety man sa itong mga lumulupyo. Samtang ses karong hapon na nakaubanta sa QRT team sa PHIVOLCS, mipadayon ni sila sa ilang pagsusi sa kung asa nagsubay kining Bogo Bay Fault. Gikan ni atong na-identify na nga barangay Nailon ug sa barangay Dakit, barangay Lapas ang ilang giadto karong hapon ug gisusi kini mga manifestations sa fault ug unsa pa ilang nabantayan sa yuta timailhan nga didto gyud nagsubay ang maong fault nga naka-cause ning maong kusog nga linog ni atong miaging Setyembre 30. Nakikistorya sab kining mga kadagkuan sa PHIVOLCS sa mga residente mipasabot kanila kabahin sa linog, kabahin sa presensya sa fault ug unsa pa ang ilang mga rekomendasyon unya nga ihatag ngadto sa local government unit. Aminado ang pipila ka mga residente nagpanguyuan gihapon sila hangtod karon bisan mo sa nakasimana ug nang hinaot silang hatagan sa silang assurance sa gobyerno kabahin ning ilang sitwasyon karon. Atong paminawon ang tipik sa pamahayag sa opisyal sa PHIVOLCS nga atong nahinabi. Basically, ang ine-expect kasi natin based sa magnitude nung lindol at saka sa distribution ng aftershock, ang fault na gumalaw kasi ay around 40 to 50 kilometers. So,
Hindi naman lahat yun magpapakita. Most of it is nasa dagat. Tapos yung tinutukoy nga natin gaano kahaba yung nagpakita dito sa kalupaan. Matod sa FIVOX, ipadayon nila ilang pag-investigate, pagsusi ning kabarangayan sa Bogo City kung naka-extend pa bagyod sa Barangay La Paz kining Bogo Bay Fault. Mao kanang latest gikan dinhi sa Norte, Ses. Dagang salamat ug amping kanunay, Nico Sereno.